Nasip po yun eh. Uy, pre! Oh, Tumusok ka na! na lagi dire pre, lingaw lagi. Titag ayo ani labay mabot. Sa dagat mo lagi na! Oh, tataw sa dagat ba? Para mainumdum to mga ni Aki ba? Mari ako lingaw. Patay, pre. Nakita ka sa nakita? Kung sabi mo nakitan. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kaya ba? Unsa lagi? Ato kong bilahan ng pampot. What? Aw. Oh, okay. Katong imong unang gi kuan nga negosyo kanding. Wa man di maayo pre yan. Di kita makuan na pre. Kapit ka na sakto ito, pre. Mao lagi. Kanap lagi. Lami na sakyan, pre. Atay lisurab sa ni. Lami po na i-deal, pre. Mahal po na. Dako man. Ikaw, ginamakin na, oh. Yung sa man ato na pagkuan nga dako man na siya, di man na magsud og bursa. Ang sabi na ato na isusag. Isubusa na yung ato mo na sakyan. Asig pantay pasig na makita inon nga. Dungog nun nga. Mao ya atong planuhan. Di pantay-pantay ba? Kaya pasig na, eh. Kunya pantay. Pagin buntag sa'yo man. Sagad mo na. Murag gabi, panagat ni Kimurot na may sud-sud, pre. Gabi, ijig panagat ni. Ang ita tag kuan na ni. Ang sa man blangoy ka? Dili na ato na ugo na buwang. Damn! Tuka man na ni, pre. Pati, pre. Hinay. Tuka yun. Hinay lang. Pantay diya kapag tagta lang. Tagta diya. Ako ni sure ni kay Oh. para makuha dun nato nagma. Wan? Hinay, pre. Isok, tok-tok na may dandahan, pre. Hinay diya, hinay. Hinay sa putri. Oh, hinay. Tidungog gabo ni pre. Hinay diya, nagdahong kayo. Hindi mo magtingog kay signaaro tag-iya. Sa kay pasig na. Pe tag iya. Ma, pre. Sige, ang butang iya, dilikot. Ato sure nato na kay labuy tao baka pagdako ra na ato ang pasanon. Namatay pa na pasaanon. Tiyan to pasaanon. Ato na pinaganon kay Mornight. Naging makina. Hinay ra ka. Lagi. Hinay. Pre, tatanaw sa ta pre basig na. Kuan pa. Nya, unsa man pagmamiho nato ani pre? Di ako kibaw ko na, pre. Kita ko ang pambut, pre. Hikot man ko ni. Di ako kibarpadoon na dito ko. Yung barbarong. Hinay diha kay basig. Ko na ba? O lagi. Dahapit na may kamdagdagan ni hay. Hinay diha kay. Sumagkumbaan. Hinay diha na usap. Hinay diha na usap. Wala ba di ani eh. Di pa ganito. Di pa ganito ko madisgrasya ka diha. Hinay diha. Kita. Kun diti na pisi pre. Lagi ako balikan ako barbadan ni. Kapel pre. Lagi ako barbarong ni. Naangin betani noon. Lagi. Hinay diha. Puka oy. O lagi. Ikaplaka. Ato ni ko anong. Ako na barbarong pikip. Ato ni pinaganon, pre. Uy, tao, pre. Nindot ni, pre. Hindi po ko ito, pre. Mamuk. Kikilaw ito ka ni. Tara. Sige. Pupla po kay pre. Hindi diha kay magtakol ka. Pre. Pre. Ay, nanit siya, pre. Ay, kupo sa niya kay. What? Iba ko siya. Sorry pre. Unggoy pre. Si Unggoy, ako tagiya yung bangkang ikuha. Usa ba giko ang ano pag gunita ni. Tamo. Patay, pre. Sagiya, pre. Dagan.